ingon sa kabahin sa kasulatan ni Igsoon sa Juan 5 atong tanaw ni Igsoon. Juan 5:24 ngatos 25. Sige. Oh. Niingon diri sa 15, Juan 15, 15:3. Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Maning mga pulong Igsoon, mabitan niyo sa pabilin kamo kanako, ako magpabilin kaninyo. Manang sa city Igsoon ko imong tanahon diha. Unsa may ingon sa city, kung magpabilin kamo kanako og ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisag unsa og madawat ninyo kini. Kung magpabilin do yung mga pulong kanato, kita magpabilin kanya og yung mga pulong magpabilin kanato, makapangayo ka bisag unsa og madawat nato kini. So unsa magpabilin kanato ang iyang mga pulong. Tugutan nato magpabilin kanato yung mga pulong. Unsa may mga pulong? Katong gitumo-tumo ang mga butang. Katong mingon ang tao gipadayagan ko ani. Mao nato itong tuhan. Ayaw. Kana mabasa Igsoon, kana nasulat sa kasulatan. Kay mao lagi kanina sulat sa kasulatan Igsoon, mao na pulong sa Ginoo. Mao na ang kasaligan. Mao na sapat na para ka makabaton og kaluwasan. Way kulang na Igsoon, sultihan ta ka. Way kulang na Igsoon, sapat na. More than enough na para sa imong kaluwasan nga gipangita Igsoon nga kinahanglan nimo nga kaluwasan. More than enough na. Anong ayaw na pangita paglain. Ayaw na pagtutuan ng mga introduce ng mga butang. Kung mini na Igsoon, delikado ka. Pero di ko mingon nga mini na. Pero kuha na sulat Igsoon, ayaw na lang. Sigurista ta ba? Dapat ba? Siguro, maniguro ta ba? Di man ko mingon nga sayop ng iyaha. Pero kuha na sulat Igsoon, delikado ka diya. Delikado ta. Kasyat dili man na. Pwede tama, pwede po dili. Hindi mawa man na sulat. Pero nasulat, tama, ina. Kamatuuran, yun na. Makabalo ka mo sa kamatuuran o kamatuuran magatagkan yung gagawasan. Karon kung di na kamatuuran ang i-introduce sa imo Sige daw, kung di na kamatuuran, delikado ka. Diba? Kaysa dili man na. Kung nasa kuhan ba, i-try pa na nimo. Mo error ba na mo na ginaw, trial and error. Kung mga error, nakating problemahan nimo. Klaruha ninyo, klaruha. Klaruha. Mamita na Igsoon na kung magpabilin kamo kanako gang pulo magpabilin kaninyo, makapangayo kami sa nunsa kay ngano man makaduol man ta samahan kay ngano man mga pulong daw kuno nahinluan man ta pinagi sa mga pulong sa kung nahinluan ka kung patibol na ka nga moduol samahan nga balaan. Kung di ka mahimong balaan Igsoon, di ka mahimong malimpyo, di ka mahimong putli, dili ka makaduol samahan. Amahan ba ang soul sa tanan? Sato pa kinahanglan kang limpyo. Aron ka makapangayo, makaduol dito makayango-ngo samahan. Mo nang gusto sa Dios nga malimpyo ka. Mo nang pinagi sa pulong ni Ginoong Kristo na limpyo tayo so nahinluan ta. Mo nang makapangayo na tabi sa rungsa kay ngano man ang amahan ni Igsoon may tagyas ta ng mga butang. Amen. Kuha na ito Igsoon ang punto. Siya ang tagiya sa tanan. Mo nang kita nga naiusa kang Kristo, kita nga na imong anak sa Dios kay naiusa ta kang Kristo, ang tanang mga butang daw ihatag niya kanato. Mo nang tingon na sa kabahin sa kasulatan na 1 Korinto 1:5 nga pinaagi sa pagkayusa nato kaniya, nadunahan kita sa tanang mga butang. Nadunahan kita sa tanang mga butang. Kaya nga naman, ikaw nga nagtuo, nga nagsalig, imong gidawat, di ba, imong gisaligan, kung sadyang misawat, kung misalig ka, muduol na ka, mangayo na ka, mayangungo na ka, di ba, mamaraig na ka, mulambing na kasamahan nato Igsoon. Sadyang mulambing ka Igsoon sa imong amahan, siyempre, kung sa imong pangayoon, iyang ihatag. Mawitan niingon siya, kamo nga naiusa kang Kristo, kita nga naiusa kang Kristo, nadunahan ta sa tanang mga butang. 1 Korinto 1:5. 4 nga to sa 5. 1 Korinto 1, 4 nga to sa 5. Sige, basahan nyo na. Muna Igsoon,
nga nahinlo na kamo pinagi sa pulong nga akong gisulti kaninyo. Mao nang miingon si Jesus, tanawa unsay nahimo isuon sa pulong nga imong gipaminawan, gipamati o gipamalandungan. 1 5 24 utos 25 ingon ang pulong ta Dios. Oh, sultihan ko kamo ang mamati sa akong gisulti. Mao ison pinagi sa mga pulong nainlo na kamo. Ang gisulti ison man ay pulong na ang gisulti. Ngayon galig sulti ison namulong na. Kay di na gingon ni adi na matawag nga nagsulti kung wala siya namulong. Mao na igsuon kanang niingon si Jesus nga ang mamati sa akong gisulti. Mao nang niingon siya kung ato nang kuan igsuon kung ato na siyang klaruhon pag yun na ang namati sa akong gipamulong pulong man amo gawa sa babay so pag manulti ka, di ba? Ang mutuo kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhing dayon. Sadyang mamati ka siyang isulti igsuon, may kinabuhing dayon ka. Ano nahinluan man ka. Sadyang nahinluan ka makaduol na makasamahan. Nga may tuburan sa kinabuhi. Bisan nga si Jesus, nag-iyon siya, ako ang kinabuhi. Kay pinaagi ka niya isuon, napasiguli man ta nga to sa Dios. Amen. Man ang Dios man yun ang kinabuhi isuon. Amen. Siya ang tuburan. Ang amahan. Hallelujah. Ingon rin isuon, may kinabuhing dayon, siya dili silutan, kay nakalatat naman siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hallelujah. Mabitang naa si Jesus, nahimo siyang ulipon, nagpakamatay o gipatay isuon aron ikaw ako makabaton sa matarong, makabaton sa kinabuhi. Mabitang ang tanang midawat kitaganyag katawa iyahang tanang mutuo dili malaglag kundi makabaton hinuog kinabuhing dayon. Amen. Hallelujah. Tanawa siya dili silutan kay nakalatas naman siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Kay kanhi patay man ta karon buhi na ta. Kay mituo ta. Kay midawa ta o misalig. Amen. Hallelujah. Sultihan ko kamo, benjing ko ison, naingon siya. Sultihan ko kamo. Hapit na mabot ang panahon o gani niabot na nga ang mga patay makabati sa tingog sa anak sa Dios. Ang mga patay daw makabati sa tingog sa Dios. Kinsa man yung mga patay na nisgutan dire? Ang minteryo ba? No, dili na sa minteryo mga patay igsoon. Katuning mga patay nga gisgutan diya sa 1 at Timoteo 5:6 nga ang mapatuyangon nga byuda patay na sa espiritu bisan buhi pa sa lawas nga mingon sa Kolosas 2:13 kaniadto patay kamo tungod sa inyong mga sala ay nakasulod sa kalibutan. Ang sala pinagiso sa katao ug ang sala nagdalag kamatayon ug ang matayon mikaylap sa kalibutan kay ang tanang tao nakasala. Mo na igsuon kaning sala igsuon nga nagdalag kamatayon di lang kay kamatayon sa tong pisikal kundi kamatayon sa spiritual igsuon. Mao na pinakadala niya kamatayon sa spiritual. Kay ang butang makita mo kani atong lawas mo balik din sa iyo ta igsuon. Mo balik din sa iyo ta kay nakasulat na nakasulat na. Maunang ang gitagaan o dakong pagtagad sa Dios kaning atong espiritual. Kung nagisgot man siya pagkabanahoy ison, kung nagisgot man siya kamatayon diri ison, wala na nagtumbok sa kamatayon sa imong pisikal, kundi nagtumbok ng kamatayon sa espiritual. Nga mo nagikinahanglang makatabok gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Kaning atong spiritual isuon nagisgutan sa 1 Timoteo 5:6 nga kaniadto patay kamo sa espiritu nga naman patay man sa mapatuyangon mapatuyangon patay na sa espiritu bisan buhi pa sa lawas mao ni ang makabati ningon diri nga ang sultihan ko kamo hapit na mabot ang panahon nga gani niabot na nga ang mga patay makabati sa tingog sa anak sa Dios og mabuhi ang mamati ni ini. Mabuhi daw ang mamati.
Hallelujah. Dalay ko ng Dios. So tanaway soon. Kundi man ni naghatag kanimo kasiguruhan sa imong kinabuhi. Ha? Naghatag ba ni kasiguruhan? Yes. Naghatag ni kasiguruhan kay ang plano sa Dios sa imong kinabuhi soon. Niingon siya gay na sa tong gibasa, ako lamang nasay sa kong laraw alang kaninyo sa paghimo kanyong maswagon ni malaot o sa paghatag kaninyo kaugmaon nga inyong gipangandoy. Manang may lain na imo ni soon. Maingon man siya sang kita ko ug tubagon ko ikaw ipakita ko kanimo ang dagko mga butang nga sukad masukad wa mo'y sayri. Manang igsuon kung nanginan kang kaluwasan nanginanglan ka karon igsuon og kaayuhan igsuon matud pa sa mga pulong sangpit sa Ginoo. Ang tanan nga mo sangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Klaro man na John 10:13. John 10:13. Ang musangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Ano naman, kung musangpit ka, naging nagsaad sa Old Testament pa lang isuon, nagsulti na siya o nagsaad na siya nato. Na kung sangpito na to siya, tubagon ta niya o magpadayag siyang dagko mga butang masukad wa na to isayri. Liman ka na. Manigiingon niya igsuon sa taong nagugma kaniya sa iyang saad, ang wala na to makita o madungog, o wala na to ipamalandong, mawang giandam sa Diyos kanimo nagugma kaniya. Amen? So, klaro ka na igsuon. Huwag ka nang giandam niya igsuon, dili yun na kadautan. Katong niingon sa Santiago 1:17, nga ang maayo gang hingpit gagasa nagikan sa langit, gikan kin sa Diyos, nga nagbugna sa kahayag. Way pagkausab nilandong sa pagkausab ang Diyos nga tuburan ni anak mo nang Jesus is the same yesterday, today and forever. Ewan way pagkausab nilandong sa pagkausab isuon muna kung si Kristo nahigugma kanimo wa ginay paglubad igsuon nga gugma. Kung si Kristo naghatag kanimo kagawasan wa ginay paglubad nga kagawasan isuon pag magpabilin kada ni Kristo. Tungod sa will isuon na amang gina pwede mo gina mausab tungod kay namo tay will giatagan matag will pag mopili ka then maayo pag di ka mopili then makabat diskaril gyud ka maditrack ka sa dalan mo sa gubayan na mo matud kanimo tus kinabuhing dayon maditrack ka isuon kaya naman gipili man nimo gangit-ngit naman sa tuwang pagpili good pero ikaw nga mudawat makatabok kang gikan sa gangit-ngit ngadto kayang makatabok kang gikan sa kamatayon ngadto kinabuhi makatabok kang gikan sa pagkadautan ngadto pagkamatarong makabaton kang gikan sa pagkahugaw ngadto pagkalimpyo gikan sa impyerno padulong sa langit makatabok na kaigsuon. Hallelujah, dalay ng Dios mo na isuon ang kinabuhi nimo gitagaan ka karon og bag-ong kanang bag-ong kinabuhi og kanang bag-ong mapanlantaw sa kinabuhi isuon. Di ba nausab ang imong perspective karon sa mga butang sa ding nadunggan nimo ang mga punong karon nga atong isgutan? Yes, mausab gyud ang perspective nimo isuon sa kinabuhi. Makita nimo karon ang kasiguruhan. Sa una siguro nawad-an kag paglaom, nawad-an ka naluya ka kay nawad-an ka paglaom isuon karon nakabaton kag paglaom, di ba? Nakabaton ka paglaom og nagasig ka pag-usab. Tungkol sa mga pulong nga akong gisgutan isuon kaning pulong akong gisgutan pulong ni sa Dios mabuhi ni kanimo mohatag ni kalig-on nimo mohatag ni ka kusog nimo mo atiman ni nimo isuon nga mohamtong ka mohingkod ka nga may sama gayud kang Kristo. Okay, giplano ng daan sa Dios nga kining kinabuhi nato ning kalibutan ay sama na gid kang Kristo matud pa sa 4:17 munang ang pagkinabuhi nato sa kalibutan isuon hingpiton ta des gugma ingon na si Kristo nang kinabuhi sa gugma. Mabasa ba? Sige basahon nato. 1 Juan 4:17. 1 Juan 4:17. Atud pa sa mga pulong isuon. Ningon ang mga pulong ato basahon. Aron jud nga masabtan ni. Gihingpit dinhi ka nato ang gugma. Tanawa? Gihingpit dinhi ka nato ang gugma. Kano sa man nahingpit ang gugma na to? Kano sa man nahingpiton ang gugma na to? Sige, ato daw nasa previous nga mga verses. Hallelujah. Hallelujah. Atong basahon ni isuon.
Dili sa kuanta sugod ta sa GSB kay murag nga ni dire gisuon. Ang matuod nga gugma mao kini, dili kita ang unang nagugma sa